Kumusta kumuntanan? Ah, nalipay kog dako nga kita gyapon makatuon sa pulong sa Ginoo. Pero mas nalipay gyud ko karong adlaw tungod kay sa Lunes dinay Zoom meeting sa mga service providers sa mga BJMP sa Visayan region o didto gidiscuss o gi-encourage nga karong simanahuna ug hantod mahuman ang bulan mao ang iselebrar ang Biblia. So nalipay kog dako nga ang BJMP sa Philippines gihapon ang ilang paglantaw sa Biblia importante kaayo kay kini ang pulong sa Ginoo. So wala ko kahibalo kung sa inyong BJMP kung unsa ilang himuon, usa sa mga suggestions nga mag-contest mahitungod sa Biblia just for fun. So sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita sa ngalan sa Amahan nga maoy nagpadala ni Hesus dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Hesus nga maoy nagpakamatay dito sa cross. O sa ngalan sa Espiritu Santo nga maoy mosulod sa among kasing-kasing. Ginoo, nag-aampo kami nga hinaot pa untang imong abrihan among kasing-kasing aron nga kami makahibalo sa imong pulong ug nga kami mag-aalagad nga na kanimo. Lord, ikaw ang among teacher karon sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Sa dili pa kita magsugod, ang atong naandan mao nga mag-review. Atong i-review ang sinulat ni Lucas sa Kapitulo 15. Dito sa Kapitulo 15, atong nahibaw-an nga nagtudlo si Jesus sa tulo ka parabulo, tulo ka sambingay. Ang una mahitungod sa magbalantay sa karnero, nga aduna siya usa ka gatos ka karnero, o nawala ang usa, og iya giyong gipangita ni. And then iyang gidala og nalipay ang iyang mga amigo. And then may comment ang writer nga ang Ginoo sa langit malipay usab, nga ang usa ka tawo mibalik. And then usa pod nga sambingay nga kining usa ka babae nga may bana nawala ang iyang decoration sa iyang ulo. Drachma, murag kwarta ni siya. So iya gong gipangita kay nawala ang usa niya. Hantod nga iyang nakitaan o iyang gi-imbitar ang iyang mga silingan nga maglipay kita. O ang comment pod usab didto nga ang Ginoo usab malipay, ang langit maglipay, ang mga anghel kung ang usa ka tawo mubalik moadto didto. And then ang ikatulo mao tong usa ka parable sa usa ka bata nga mausikon. Kini ang bantugan sa bata pa ko nahibulo na mi ani the prodigal son, ang mausikon nga anak. Apan ato usab kining mahibaw-an nga dili lang sa anak kundi atong mahibaw-an nga ang pahigugma sa amahan. Ang anak miingon siya sa ang amahan, ako nang kuhaon ang akong bahin. Bisan nung wala pa mamatay ang amahan, gusto na niya. Kay didto ang ilang tradisyon nga bahinon pag mamatay na. O gihatag sa amahan ang iyang parte. Then ang anak nagpunta sa usa ka lugar ug iyang gigasto ang tanan sa mga babay, sa inuman, sa iyang mga amigo. Mahurot man gyud na. And then may abot ang dako kaayong gutom. Siya walay pagkaon, walay amigo na, kay wala may kwarta. And then nagtrabaho lang siya nga magbantay siya, magpakaon siya og baboy. Wala siya pagkaon, ang pagkaon sa baboy iyang gisulayan. Apan naglisod gyud siya kaon sa pagkaon sa baboy. Didto siya nakaamgo nga mas maayo pa nga mobalik siya sa iyang amahan, mangayo siya pasaylo. Sa layo pa gani siya, ang amahan niya gitagbo na siya. Ang amahan di ay nagpaabot kaniya.
nga gipasaylo siya. So mao toy atong gitunan sa usang semana. O karon moadto kita sa kapitulo Lucas, kapitulo 16. Kini ang usa sa pinakalisod nga chapter sa Lucas. So akong gitun-an usab, nagkonsulta ko sa mga Bible scholars kung unsa may tinuod ani, unsa may maayo nga explanation. So kabalo mo nga kini lisod. So atong sulayan. Naana mo sa kapitulo 6 sa sinulat ni Lucas. Oh no, I mean to say chapter 16. Versikulo 1. Og mingon si Jesus sa iyang mga tinunan. So karon nagtulo siya sa iyang mga tinunan. Dihay usa ka dato nga may piniyalan or manager, nagmanage, o gisuginlan siya sa iyang mga nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. So mao nay balita nga iyang nadungog nga kining manager niya, ang iyang business wala ayuha, adunay mga corruption o kitantanan kay bulo kitag unsay corruption. Versikulo 2. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo? Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon dili ka na piniyalan. So gi-fire out siya na wala ng trabaho. Dako unta ang sweldo niya, siyang head sa tanan, apan wala niya ayuha pagdumala. Versikulo 3. Busa miingon siya sa iyang kaugalingon. Ang piniyalan, miingon siya, papahawaon na ako sa akong agalon. Unsa na may akong buhaton? Wala na ako'y igong kusog sa pagtrabaho og bugat og maulaw usab ako nga magpakilimos. So dako niyang problema. Tigulang na siya o dili siya gustong magpakilimos. Kinsa may gustong magpakilimos? Siguro kining manager sikat ni sa ilang lugar, and then mawala og trabaho, wala siya pundo. So unsa man siguro himuon sa manager? Versikulo 4. Mao kini ang akong buhaton. So aduna siya plano. Tan-aw natog maayo bang iyang plano? Mao kini ang akong buhaton. Aron kung papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasakakan ako sa ilang balay. So mao ni iyang idea nga kung unsay maproblema sa iyang financial, wala ni siya kwarta, naa siya amigo nga makatabang kaniya. Pero unsa may ihimo niya sa amigo? Versikulo 5. Busa iyang gitawag ang tanang mga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila ba'y utang nimo sa akong agalon? Bingon ang nakautang, usa ka gatos kataro nga lana. Nebalo mo unsa ning usa ka gatos nga taro nga lana? Kuani siya lana sa olive oil. Kining olive oil mura ni siya og gamay nga inyam or so daghan gyud kinahanglan ani. So dako ning presyo ni. Mingon siya kini ang lana sa olibo. Ania, so ang utang usa ka gatos kataro. Miingon ang manager, ania ang imong bali. Ani imong resibo nga gipirmahan nimo sa una. Lingkod og 50 lang ang isulat matod sa pinayalan. So miingon siya, maghimo tag bag-ong resibo nga ang imong utang 50 na lang. Versikulo 7, og giingnan niya ang usa. Og ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo. Mitubag ang tawo,
Aniya ang imong bali, 800 lang ang isulat, miingon ang piniyalan. So, gipagamya niya. Pila ka bakit? And then, versikulo 8. So, atong hinumduman nga ang gihimo sa tao dili maayo sa manager kay iyang gigimik, iyang gimagic ang utang. Nganong iya maning gihimo? Sa iyang gisulti na. Sa iyang gisulti nga kung wala na siya trabaho, kining mga tawhana nga iyang ubos ang ilang utang, mao'y mutabang niya. So nagplano siya sa kung unsa may tabo niya. Versikulo 8. Ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan midayig. Wow, matingala kita nganong midayig. Kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao ni ining kalibutana mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. So, atong batbato ni siya kay kining versikulo 9 lisudig jotay atong tan-awon ang konteksto. Ang una, si Jesus may padayon sa iyang pag-ingon sa versikulo 8 sa iyang istorya nga midayig ang tag-iya sa yuta or ang tag-iya sa dakong negosyo, midayig sa iya ha. Sa atong paglantaw, mao ba siguro na gitulo sa Ginoo ni Jesus nga naay manluluko ug midayig siya? Pero tan-aw nato. Ang agalo ni ining tikasan nga piniyalan, midayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. And then, kay ang mga tao ni ining kalibutana mas maantigo modumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. So, atong adunay mga pulong ani nga atong tunan, atong bantayan. Ang usa midayig. Unsa may gidayig? Midayig bang kay tikasan o midayig siya sa iyang plano, sa iyang kaugmaon? Ang usa-usab nga miingon si Jesus diri nga mas ang mga higap kay ang mga tao ni ining kalibutan na sa versikulo 8 mas maantigo modumala silang buluhaton. So ang iyang gisulti nga kining mga tawhana dinhi sa kalibutan, ang iyang paglantaw nga kining mga tawhana nga short-sighted, nga ang gilantaw lang nila ang kinabuhi nila dinhi sa kalibutan, mga materialistic. Minsan, mas maayo gani sila kay nagpreparar sila. Nga ang ilang ang ilang kinabuhi dinhi man lang sa kalibutan. So, si Jesus naghatag og suggestion nga mas maayo ang iyang plano. Versikulo 8, bingin siya, mas maantigo sila kaysa mga tao nga iya sa kahayag. So, ang puti pasabot sa kahayag, kanang mga sumusunod ni Jesus. Kahayag. Insya, katong mga tao nga yutanon lang, mas maayo nag-prepare sila. Nga kung sa may tabo nila, ang mga amigo nila mutabang. Pero kita, wala. Nga kita maunta ang kahayag din sa kalibutan. So, unsa may gisuggest sa atong Ginoong Jesucristo? Og si Jesus, may padayon sa pag-ingon, busa, sultihan ko kamo, ang mga disipulo og sa ato usab, pagbaton kamo mga higala, mga pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana. Aron inikahurot na ni ini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. So, naay pulo nga sa balay nga walay katapusan nga puloy-anan. Dinhi ang gisulti ni Jesus nga gamiton nato ang atong kwarta, ang atong bahandi
aron nga kita magsangyaw sa maayong balita. Ang atong bahandi, kung atong tunaan ang Biblia, dili lang kwarta, kundili naatay treasure, naatay kwarta, naatay time, naatay oras, naatay panahon, naatay talent, treasure, talent, time. Kitang tanan naatay ingon ana. Ang uban gamay lang, ako gamay lang pod. Ikaw naakay talento o naatay panahon. So miingon siya, gamito nato kanang tulo aron nga masabwag ang maayong balita. Ang boting ipasabot nga kita nagpreparar dili dinhi sa yuta kundili dito sa balay nga walay katapusan. So espirituhanon ang atong preparation. Ang buot ning ipasabot nga ang pinakaimportante nga atong gamiton ang atong mga butang nga gihatag kay kini mahurot ni kay kita mga matay ato ning gamiton aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Nalipay gani ko sa Zoom meeting kay ang mga BJMP sa Pilipinas nag-inaugurate nga gihatagag dako kay bili ang pulong sa Ginoo. So mao na giingon sa atong Ginoong Kristo, wala siya mag sulti may tungod nga tikasan, midaig siya, pero ang preparation, miingon siya, sila nag-prepare. Kanang mga tao nga yutanon lang. Kanang mga tao sa dulum. Pero kamo ang mga tao sa kahayag, mag-prepare pud mo. Gamiton ninyong kwarta, gamiton ang time, gamiton ang imong talento, aron nga masabwag mo ang balita. Aron nagpreparar ka sa ugma damlag, dili dinhi sa kalibutan, kundi sa kinabuhi nga walay katapusan. Versikulo 10. Kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Unsa mabot ipasabot ni Jesus ani? Kinsa katong kasaligan sa gagmay? Naibalo ba mo nga naay ubang mga tao? Muingon sila, mutabang lang ako sa trabaho sa Ginoo kung makadaog ko sa sweepstake, kung naa ako'y usa ka milyon, di na pa kumutabang. Apan kining mga tawhana, kung makadaog sila kung aduna sila usa ka milyon, mingon sila, magulat ako nga aduna ko'y 2 ka milyon. Dili mas satisfied. So unsa may gingon ni Jesus? Kinsa kadtong kasaligan sa gagmay mga butang, bisag gagmay lang, bisag gamay lang ang imong income, kasaligan usab kaniya sa dagkong butang. O kinsa katong limbungan sa gagmay mga butang, limbungan usab sa mga dagko. So dili di ay importante unsa kadako ang imong itabang, kung dili unsa ang imong kung masaligan ka ba sa gihatag sa Ginoo. Busa, versikulo 12, o kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo. 13, bingin siya, walay tao nga mahimong ulipon sa 2 ka agalon. Kay iyang dumtan ang usa o ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa o ang usa iyang tamayon. Dili kamo mahimong magpaulipon sa Dios o sa salapi. So, ang ingon ni Kristo nga dili kita magpaulipon sa 2. Imposible nga kita magpaulipon sa kwarta. Mao ni giingon niya sa kwarta, sa katigayonan o sa Ginoo. Magpili ka unsa may imong gusto, mag-alagad sa Ginoo o mag-alagad sa kwarta. Kay mingon siya, dili ka makaalagad. Mao ni giingon nga ang ubang mga tao mag-worship ilang idol ang material things, ang kwarta.
ilang gi-worship ang kwarta. Mingon ang Ginoo, dili ka maka-worship sa kwarta o sa Ginoo. Kinahanglan usa lang ang imong i-worship. O kay balotag kinsa ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Sa pagkadungog sa mga Parisiyo ni ining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila. So kining mga Parisiyo, mga teacher sa mga balaod, sila ang haring gangis dito sa templo. Sila ang nakakwarta dito. Nga unta sila ang mutabang aron ang mga tao mosalig, moampo sa Ginoo, apan ang gihimo nila ilang gihimo ang ilang relihiyon nga sila makakwarta. Mao nang wala sila malipay sa gisulti ni Jesus. Versikulo 15. Mingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. So miingon siya, ang sa inyo kung unsay bililhon ninyo sa atubangan sa Ginoo, dili na wala na ibili. Kung unsay atong gipaningkamutan dinhi sa kalibutan aron mag-ipon og dakang mga material things, mga yutan-on lang nga mawala lang na, para sa Ginoo, that is nothing. Ang balaod ni Moses ug ang mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga magbubunyag, sukad ni adto gisangyaw ang maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios ug nakipagbisog ang tagsa-tagsa ka tawo sa pagsulod niini. So, sa pagsugod ni Juan Bautista, iyan ang gisangyaw ang maayong balita. Kita usab karon, aduna kitay authority, maunay usa sa atong mga trabaho usab nga isangyaw ang maayong balita. Maunay usa sa mga rason nganong nga kita nagtuon sa pulong sa Ginoo, aron nga kita usab makasangyaw, makasulti sa atong amigo, may tungod sa kaluwasan nga naa sa atong Ginoong Jesucristo lamang, kay siya man lang ang nagpakamatay didto sa Kalbaryo. So atong malantaw dinhi nga wala magsulti og unsa ang relihiyon nga makaluwas kanato. Ang makaluwas kanato mao lang pagsalig nato sa gihimo sa atong Ginoong Jesucristo dito sa Kalbaryo. Versikulo 17, apan mas masayon pang mahanaw ang langit o ang yuta kaysa pagwagtang bisan sa labing diyutayng bahin sa balaod. So, nagsulti siya may tungod sa balaod. Sa ilang panahon, ang napulo kasugo, nahimong daghan na kaayo. Na ilang oral law, written law, naglibog na sila og nahatagan og dako kaayong balsahon sa mga tao tungod sa mga balaod nila. Versikulo 18, kini ang gisulti ni Jesus. Kinsa katong mobulag sa iyang asawa o mga sawag lain nakapanapaw, o ang mga sawa sa babae nga gibulagan sa iyang bana nakapanapaw usab. Ang atong Ginoong Jesucristo wala siya naghatag og lugar nga mag-divorce diri sa moa daghang kayong divorce. Sa Pilipinas siguro dili divorce pero separation. Usa lang ang gingon ni Jesus nga mag-divorce kung nag-adultery ang usa. Pero ang iyang giingon nga dili gyud magbulag.
May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayong biste ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas na nalukop sa mga nana naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro og mitilap sa iyang mga nuka. Versikulo 22, unya namatay si Lazaro. Gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong. Og nagantos pag-ayo dito sa Hades o dito sa impyerno. Unya miyahat siya og nakita niya nga dito sa layo si Abraham og sa iyang kiliran nakita si Lazaro. 24, busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluya in town ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig o pabugnawon ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo ni sa kainit ni ining kalayo. 25, apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro, lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa niining tanan, anaay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngaris kanamo. Ang dato mitubag kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imong untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo ang balay. Kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasidan-an sila aron dili mahianhi ni ining dapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, atua didto si Moises og ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises og sa mga propeta. Mingos sa unang panahon, ang giingon ani mao nang libro sa Old Testament. Naana sila libro, naana sila panghimangno, naana sila mga gisulti nga kini ang iyong himuon. Versikulo 30, ang dato mitubag, apan amahan, dili ba kana igo? Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayod siya sa ilang mga sala. Versikulo 31, apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moises, ang libro sa Bible, kung di sila mutuo o sa mga propeta, dili gayud sila dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. So, unsa man tong istorya ha? Nga adunay impyerno. Adunay mga butang nga kitang tanan mupadulong. Ang usa nga yutano ng gihuna-una tuwa sa impyerno. Ang usa nga gaantos tuwa sa langit. Miingon ang Ginoo nga naa na dinhi ang pulong sa Ginoo nga nasa Biblia. Kinahanglan mutuo sila, musalig. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa panahon nga kami nagtuon sa imong pulong. Hinaot pa ta Ginoo nga kami nga imong tabangan ang among kasing-kasing. Nga kami moduol nga na kanimo. Nga gamito namo ang among panahon, ang among talenti, ang among kabtangan aron nga masabwag ang maayong balita. Tudloa usab kami
nga among paglantaw sa kinabuhi mao ang pag-adto ni anang lugar nga walay katapusan. Ubanay kami karon sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.